Ezekiel chapter 22, verse 25. Magbasa ta, verse 25 nga to sa verse 30. So 6 verses tanan. Una, English. Kaduha ang Bisaya. Kunana sa amen? Tanang maningdog pleo para sa magbasa sa pulong sa Diyos. Ezekiel chapter number 22 and verse number 25. There is a conspiracy of her prophets in the midst thereof, like a roaring lion ravening the prey. They have devoured souls. Ang pulong prey na i, dili a. Kung prey with ngay a, ampo, pero dili nagpasabot tukbonon. Ang butang nga matukob yun. Ravening the prey. They have devoured souls. They have taken the treasure and precious things. They have made her many widows in the midst thereof. Her priests have violated my law and have profaned mine holy things. And they have put no difference between the holy and profane. Neither have they showed difference between the unclean and the clean. And have hid their eyes from my Sabbaths. And I am profaned among them. Her princes in the midst thereof are like wolves, ravening the prey to shed blood and to destroy souls, to get dishonest gain. And her prophets have daubed them with untempered mortar, seeing vanity and divining lies unto them, saying, Thus saith the Lord God, when the Lord hath not spoken. The people of the land have used oppression and exercised robbery, and have vexed the poor and needy. Yea, they have oppressed the stranger wrongfully. And I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. Dali ko mubasa sa tanan sa Bisaya, kan medyo taas. Mubasa ko verse 30 lang sa Bisaya. Later, kita mo lantaw sa matag verse sa Bisaya. Verse 30 sa Bisaya, ug ako nangita alang sa usa ka tawo diha kanila nga mosumpay gayud sa koral ug mubarog diha sa kalang atubangan nako alang sa yuta, aron ako dili gayud mo laglag niini, apan ako walay nakaplagan. Pagkaluoy sa last sentence dito, ako walay nakaplagan. Ang title sa kumensay karon, I sought for a man among them. Nakoy lain title ganiya, pero wala na nag-uyon sa mensahe, so I had to change the message while I was waiting here. Ako nangita alang sa usa ka tawo diha kanila. Magampo na ta, tayo magwali ko kaninyo karon. Hapon, Heavenly Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. I pray, God, that you'd fill me with your Spirit as I preach. I've preached on this text many times, Lord, but God, I believe with all my heart this is the message for this afternoon. I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I deliver the truths you laid on my heart this afternoon. Please, God, fill me, use me, empower me. Help me, God, to know exactly what you want me to say. Speak to the hearts of our people as I speak to their ears. Palihog, tabangi ko ron. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Medyo subo. Montilik medyo. Grabe kayo. Ang atong teksto karon hapon. Pero grabe kayo ang kahimtang. Diya sa nasod si Israel sa dihang si Ezekiel nagwali. Sa atong teksto karon hapon, nakitaan nato ang pagkadunot nga nagpuno sa gingharian sa Juda diha sa panahon ni Ezekiel. Kini man ang nasod nga giatagan sa perpekto nga balaod sa Dios, pipila lang kagatos katuig milabay. Apan karon nadunot na gayud sila. Kini ang katawhan kang kinsang katigulangan nakasinati sa mga panalangin sa Diyos, labaw ni bisang kinsang lain, diya sa kasisayan sa kalibutan. Silang tanan ang mga kaliwa ni Abraham, Isaac, ug Jacob. Pero nadunot na
sila sa hingpit. Si Carla ba? Si Carla. Ang ilang kasasayan na puno sa bantugang mga pangulo sama ni Moses, Joshua, Gideon, Samuel, David, Solomon, ug daghang uban pa. Ang ilang kasasayan na puno sa kahibulongan mga milagro sa Dios ngayang gihimo alang sa ayang katawhan. Mga sugilano nga ang mga ginikanan nagsulti balik-balik sa ilang mga anak. Samtang silang naminaw uban sa katingala kabayan sa gahom sa ilang Diyos. Apan, sa dihang si Ezekiel na tao na, kanang tanan na usog na gayud. Ang daghang tuwig sa pagsupak sa ilang Diyos ug pagbaliwala sa iyang pulong, mitumong na sa panahon sa hingpit nga pagkadunot, lukop sa tibok ning harian. Ang panalangin sa Diyos dugay na nawala. Ang mga istorya kabahin sa iyang gahom ug milagro nahanaw na diha sa kasing-kasing sa iyang katawhan ug hapit na bug-os na makalimtan. Ang katawhan nga gitawag pinaagi sa ngalan sa Ginoo mismo nalimot na sa ilang Ginoo. Halayo na gikan sa ilang Ginoo. Ug niining pipila ka bersikulo nga atong gibasa ganiya, makakita ta sa pagkakompleto sa pagkaduno nga nagpuno sa ilang nasod. Grabe kayo. Look at me if you would at verse 25. Oh, I forgot the whiteboard. I'm sorry. I need the whiteboard. Thank you, Brother JD. Nalimot gyud ko. Where's Shalette? I'm going to have you write for me, Let, in just a moment. I didn't print it, but they're very short points. Here you go, Let. Ezekiel chapter 22, look at verse 25 while Brother JD gets the whiteboard. There is a conspiracy of her prophets. That's the preachers. Mga magawali. Mga taong gitawag sa Diyos. Nga muhatod sa iyang mensahe. There is a conspiracy of her prophets. In the midst thereof, like a roaring lion ravening the prey, they have devoured souls. They have taken the treasure and precious things. They have made her many widows in the midst thereof. The her there is talking about the city of Jerusalem. Adunay uska panagkunsabo sa iyang mga propeta diha sa taliwala ni ini. Sama sa uska nagangulob nga leon nga nagasubad sa tukbonon. Sorry, what is subad? Ravening. Kita na sa subad, lalom nan, medyo lalom. Pipila kabalo. Bagong pulong para na ako. Nga nagasubad sa tukbonon. Sila milamoy sa mga kalag. Sila mikuha sa bahandi o bililhong mga butang. Ilang gihimuan siya o daghan mga byuda. Diha sa taliwala ni ini. So put up the top for me if you would. Kinsa man ang naduno na. Niini nga panahon ni Ezekiel, ang gipanalanginan nga nasod, nalimot na sa ilang Diyos. Ug nagsalikway sa iyang kasuguan. Ug ang mga panalangin nga kanunay mukuyog sa sugo sa Diyos. Pero kinsa man ang naduno na niini nga nasod, niini nga gingharian sa Judah. At this time, the northern kingdom of Israel, dugay na gidalak nga to sa binihag dito sa Assyria. O nining panahon na si Ezekiel nagwali sa mga tao nga binihag na sa Babylon, pero napay mga tao dito sa Jerusalem na gihapon dito. O sila nagsupak sa Ginoo gihapon dito sa Jerusalem. Kinsa man ang naduno, number one, atong nakitaan dere, ang mga magwali. Ang mga magwali. Sila nga gitawag sa Diyos sa pagpahayag sa iyang mensahe ngadto sa katawhan. Bisan sila nadunot na. Nadunot sila pinaagi sa ilang pangibog sa kwarta ug kaptangan. That sounds kind of familiar, doesn't it? Alang kanila ang pagwali,
Ang buluhaton sa Dios usa ka negosyo lang alang sa ilang kaugalingon benepisyo ginansya. Nagamit sila sa ilang katungdanan aron mupuno sa ilang kaugalingon bolsa. Sayang. O kung naay si bisan kinsa nga nagbabag kanila gikan sa ilang katuyuan, sila nagpatay lang kaniya. Did y'all catch what it said there? Sila naghimo sa daghang byuda. What does it mean naghimo ka sa byuda? Nagpatay ka sa bana. These prophets, these preachers, nadunot, mao nga murderers na gayud sila. We're talking about hingpit gayud ang pagkaduno sa ilang culture niya ng panahon na. Kinsa man ang nadunot na. Number one, ang mga magawali. Tanong verse 26. Her priests have violated my law and have profaned mine holy things. They have put no difference between the holy and profane. Neither have they showed difference between the unclean and the clean, and have hid their eyes from my Sabbaths, and I am profaned among them. Ang iyang mga pari milapa sa akong balaod, o mihugaw sa akong balaan ng mga butang. Sila wala mi butang og kalayinan tali sa balaan ug hugaw, ni sila may pakita og kalayinan tali sa hugaw ug sa hinlo. O gitago nila ang ilang mga mata gikan sa akong mga igpapahulay ug ako nahugawan diha kanila. Kinsa pay lain nadunot na. Number 2, ang mga pari. Ang mga magawali. Ang mga propeta. Number 2, ang mga pari. Ang mga pari niya ng panahon na maong mga tigbantay sa balaod sa Diyos. Sila ang gisaligan sa Diyos sa iyang perpekto nga balaod. Sila ang nagkopya-kopya. Sila ang nag-train sa mga scribes, sa Bisaya, eskriba. Ang mga tao nagkopya sa pulong sa Diyos aron ang sunod kaliwatan nagyapon ang pulong sa Diyos. Sila ang gisaligan sa Diyos sa iyang perpekto nga balaod ug sila man ang nagsupak gayud niya na. Sila nga gisaligan sa balaod nagdumili sa pagsunod niya na. In fact, the Bible says that they refused to show the difference between right and wrong. Sila wala mibutang og kalayinan tali sa balaan ug hugaw. Ni sila mipakita og kalayinan tali sa hugaw ug sa hinlo. Paminaw na ko karon. Meaning kalibutan na. Naay mga butang na hinlo ug naay mga butang nga hugaw. Naay mga butang nga unodnon ug naay mga butang nga espirituhanon. Naay mga butang nga kalibutanhon ug naay mga butang nga dautan. Nga balaan pod. My mind is running two directions at once. Ug ang responsibilidad sa mga magwali ug magtutudlo mao ang pagpakita sa kalihinan sa hugaw ug hinlo. Sila nagdumili. Nay daghang pastor sama gyud niya na karon. Kabalo ka na ay music nga balaan ug na ay music nga dili balaan. Na ay music nga hinlo ug naay music na hugaw. Pero naay daghang churches ikaw mo sulod dili ka makamatikod sa kalihinan sa ilang music o ang music dito sa bar or diskohan. Unsay problema? Ang magawali nagdumili sa pagpakita sa diferensya. Ang rason sa kadaghang mga Kristohano nga nangahulog na karon ngato sa salap o kalibutanhong mga naandan, mao ang kadaghang sa pastor nga nagdumili sa pagpakita sa kalihinan sa hugaw o hinlo. Nakakita ka ta karon sa preyo nga kahimtang nga nadito sa Biblia. Nagtanaw ta sa pagkaduno ni nga nasod diya sa panahon ni Ezekiel. Kinsa man nadunot na nay magawali. Number 2, ang mga pari. Do you know what we're seeing here? The entire structure of spiritual leaders was corrupt. Pipili manggod ang mga magawali nga nagsunod sa Ginoo, nagsunod pa sa Ginoo. Halos tanan nadunot na. Can I just say, Truth Baptist Church, we are in the minority
in the world today. Number one, Christians are always in the minority. But number two, our kind of Christianity is in the minority. Old-fashioned standards, righteous living, soul winning, godly music, we are the minority. But in the Bible, there was always a remnant. And I want to be part of the remnant. Ang pipila nga nagpabiling nga faithful ngadto sa kamatuoran sa pulong sa Dios bisan ang halos tanan Kristohano nagsunod na sa kalibutan. Kinsa man naduno na mga magwali, mga pari, tanawang sunod verse 27. Dili sila lang. Her princes, her is talking about Jerusalem. Her princes in the midst thereof are like wolves, ravening the prey, to shed blood and to destroy souls, to get dishonest gain. Ang iyang mga prinsipe diha sa taliwala ni ini sama sa mga lobo nga nagasubad sa tukbonon. The subad mean like tear apart. Is that like subad, rip apart, like dali makaon? Nagasubad sa tukbonon aron sa pag-ula sa dugo o sa paglaglag sa mga kalag aron pagkuha nga tinikas nga ginansya, tikas, matikason. Kinsa pa lain na dunot na mga prinsipe. Unsa man na ang mga politiko, ang kagabhanan, ang government, ang taong na otoridad diha sa civil government, ang mga prinsipile, ang mga prinsipe dahil parentheses, ang mga politiko. Pero dali sa kalibutan, walay tao ma-surprise sa kabayan sa government. So dali ko madugay kabayan niya na. Tanawang verse 29. Verse 28, nag-story kabayan sa mga prophets nga nagtabang sa daotang prinsipe. Look at verse 29. The people of the land have used oppression and exercised robbery and have vexed the poor and needy. Yea, they have oppressed the stranger wrongfully. Ang katawhan sa yuta migamit og pagdaog-daog, og mibansay sa pagtulis, og misamok sa mga kabos og nanginahanglan. Oo, sila masalaypong midaog-daog sa langyaw. Kinsa ang ikaapat nga grupo, mga tao nga nadunot na. Number 4, ang katawhan. Ang katawhan gyud. Just katawhan lang. Klaro bang nakit-an nimo ang kahimtang dari sa atong teksto? Naduno silang tanan. Kining mga tao nga gipanalangin sa Dios, gipanalanginan sa Dios labaw ni bisang kinsa laing nga nasod. Niabot na sa panahon nga naduno silang tanan. Gikan sa pinakaibabaw ngadto sa pinakaubos, naduno sila. Ako naghisko ganinyo ganing bunta nga si Jeremiah ug si Ezekiel nagwali sa pareho nga panahon. Maybe not exactly, but they had overlap. Si Ezekiel nagwali sa mga taong binihag dito sa Babylon. Si Jeremiah nagwali sa mga tao nga napa sa Jerusalem hangtod sa final captivity, and then gidala si Jeremiah nga to say Egypt. Komplikado gyud ang history human sa final captivity when Nebuchadnezzar destroyed the city, nagtumpag sa mga pare, nagsunog sa mga balay, nagsunog sa templo, na kalat gyud ang history. Pero si Ezekiel preached, nagwali siya sa Babylon. Si Jeremiah nagwali sa Jerusalem, pero pareho ang panahon. Nag-overlap sila. Go with me to Jeremiah 5. We see the same idea in Jeremiah. Makikita ta sa pagkaduno, gikan sa pinakaibabaw nga to sa pinakaubos. Corruption throughout. Pagkaduno sa kinatibukan. Jeremiah chapter 5 verse 30. Kung nasa amen. Wonderful. Wonderful does not mean good. It means makatingala. How they translate it? Kahibulungan. But it doesn't mean good here. It means grabe kayo. Wow.
That's what wonderful means here. A wonderful and horrible thing is committed in the land. The prophets prophesy falsely, and the priests bear rule by their means. And my people love to have it so. And what will ye do in the end thereof? Tulo sa upat ka grupo gihiskot dere. Magwali, pari, katawhan, laktaw rang mga prinsipe. But the same idea, gikan sa pinakaibabaw, nato sa pinakaubos. I'm going to read this in Visayas, but I'm like one minor adjustment. The priests bear rule by their means. Does anybody know what it means when we say, he is a man of means? Dato siya. Adunahan siya. So the priests bear rule by their means. I-translate nga pamaagi. That is not correct. It means katigayonan or bahandi. Meaning, gamiton nila ang ilang kwarta aron makakontrola sa katawhan. Kind of like what we have in the Bintan. Masaya. Usa ka kahibulongan o kalisangan nga butang ang nahimo diha sa yuta. Ang mga propeta nagpropesiya nga binakak. O ang mga pari nagdumala pinaagi sa ilang katigayonan. Ug ang akong katawhan naghigugma sa pagbaton ni ini sa ingon. Ug unsa ang inyong buhaton sa katapusan ni ini. Can I say in English what he's saying here? The prophets are corrupt. The priests are corrupt, and my people like it that way. That's what that means. My people love to have it so. Sa ingon, corrupt. Nagsulay ko mo pakita kaninyo ngang pagkadunot dito sa Judah o sa Babylon pod. Kompleto na gayud. Dili pipila lang katao ang nadunot. Kana man ang kahimtang sa kadaghanan. Dili maiha pagkadaghang sa taong naduno pinaagi sa kahakog ug kadautan. But the message tonight is not about the corruption. Karong hapon ganahan ko nga kamo matikod sa paagi nga ang Dios nagaatubang ni ini nga problema. Pila ka tao na dunot, daghan, halos tanan. Ang Diyos nagingon, silang tanan na dunot na. Gikan sa pinakaibabaw nga tas pinakaubos. Go back to Ezekiel 22. Look what he says in verse 30. Famous verse. Pero ang Diyos nagdani sa kung kasing, I've preached on this, I have probably preached this exact same sermon title. I just don't remember. Pero bago pag yun ang mensahe karon hapon. How did God deal with this problem? Ezekiel 22:30. Kuna na say amen? And I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. Ug ako nangita lang sa uska tao diha kanila nga mosumpay gayud sa koral ug mubarog diha sa kalang atubangan nako lang sa yuta aron ako dili gayud mulaglag ni ini apan ako walay nakaplagan. Kanan ko kamo magmatikot sa usa ka ilan pulong. Nini nga verse. One word. You ready? One letter. I sought for a man. Ang pulong i-translate usa ka. Daghang gayud ang daotang tao. Dako kayo ang problema. Ug ang Dios nagingon, ako kinahanglan sa usa lamang. I sought for a man among them. I looked for one. In English, the word always means one. And an.
Kanunay, one lang. God says, ako nangita sa usa katao. I'm not going to write these points on the board. I want to make 3 statements tonight from this little sentence. I sought for a man among them. I'd like to say number 1 tonight, ang Diyos nanginahanglan sa usa lamang. Ang Diyos dali kinahanglan sa kasundalohan. Nanginahanglan siya sa usa lang kasundalo nga hingpit nga gitugyan ngadto kaniya. Sa dihang Diyos ganahan mo patay ni Goliath. Nanginahanglan siya og usa lang. Us kabatan-on nga ginganlan og David. Sa dihang Diyos ganahan mo pagawa sa iyang katawhan gikan sa Ehipto. Nanginahanglan siya og usa lang. Usa ka magbalantay gikan sa backside of the desert. Magbalantay nga ginganlan og Moses. Sa diyang Diyos, ganang mo padala sa iyang anak ngato sa kalibutan. Nanginahanglan siya og usa lang. Usa ka putli nga babae nga ginganlan og Maria. Here's my question this afternoon. Are you willing to be that one? Buot ba ka mahimong? I don't know how to say it. I don't know how to say kanak nga tao. That feels wrong. Kanak nga tao nagipangita sa Diyos. 1. God doesn't work with armies. God works with men. One at a time. Tagsa, tagsa. God is not a politician trying to get everybody to vote for him. Na one vote lang siya mo pili. Are you willing to be that one? Turn with me to Romans chapter 12, verse 1 and 2. We probably look at this verse as much or more than any other, actually 2 verses sa Biblia. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Kunanas, amen? I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Busa ako naghangyo kaninyo mga igsoon. Pinaagi sa mga kaluoy sa Diyos nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas. Nga usa ka buhi nga sakripisyo, balaan, makapahimuot sa Diyos nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. O gayaw pagpahiuyon nining kalibutan apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunuhuna. Aron inyong masuta unsa ang maayo ug makapahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Ako mga tanong pag-usab. Are you willing to be the person that God is looking for? Ang Dios nangita sa tao. Buot ba ka mahimong siya? Buot ba ka magpakalahi kikan ni ining daotang kalibutan aron magamit ka sa imong Diyos alang sa iyang katuyuan? Ay daghang tao ganan magamit sa Diyos pero hugaw ang ilang vessel. Hugaw ang ilang sudlanan. The Bible calls us vessels. Buot ba ka magpabiling sa imong lawas nga putli alang sa iyang paggamit? Buot ba kang mutugyan sa imong lawas? He said, give your body. Your body. Na mga tao, daghang Kristohanong karon, musulti, ang Diyos, why labot kabahin sa mga standards, dali importante sa mga rules kabahin sa pamiste, ang music, paminaw ni mo. God wants your body.
That includes the music you listen to with your ears, the movies you watch with your eyes, the things you drink with your mouth, the places you go with your feet. He says, I want your body. Kung ganahan ka magamit sa Ginoo, keep your body right. Young people, kung putlit pa ka, wala pa nakasala diya sa uyang nga relasyon, keep yourself pure. Ipabiling na putli. If you've never played with sin, kung wag yun ka nagsulay sa kahilayan nining kalibutan na, likaya yun ka na. Keep yourself, ang Diyos makapasaylo, tinood yun. Pero mas nindo, ang wala na hugawe kaysa gihinlo, what's the word? Hinlo na? Nahinlo na. Mas mayang wala na hugawe kaysa nahinlo na. Kayang tao wala na hugawe, walay mahay. Parents, protect your children. Are you willing to be that person? God only needs one. When there's a big job to do, God chooses one. Number one, I said, ang Diyos nanginahanglan sa usa lamang. Number two, ang Diyos nanginahanglan sa mga lalaki. Now, I know that sounds like it contradicts point one because God only needs one. No, God only needs one for each assignment. Pero naidaghang assignments. And you listen to me tonight, God needs men. Say, well, Pastor Mike, sa Bisaya, nagingon, ako nangita sa usa ka tao. I know. But I checked the Hebrew this afternoon. The word translated as man is ish. And ish means lalaki. Lalaki lang. It never means woman. Ang pulong ish, it is so tied to manhood na kanat na pulong gamiton pod para sa bana. In Hebrew, the word, when you put E at the end of a word, that makes it my. So, ami. In Hebrew means people, katauhan, and E means my. So when God says ami, it means my people. Do you know what ishi means? My husband. But it literally means my man. Ma'am Ruth could say, Pastor Mike is my man. Siya ang akong lalaki. But it means the same thing, banat manggod. Ishi means my husband in the Hebrew. You can look it up in the book of... What book talks about that? It escapes me. Who married the wicked woman? Gomer. Kinsa gisugo sa Diyos kinsa? I believe it was Hosea. I believe it's the book of Hosea. Thank you, Beth. That's why I laugh every time I go down past the Garado's house and house of Gomer. Gomer, kana ang ngalan sa prostitute nga giminyo ni Hosea. Hosea. My mind's playing tricks on me. Hosea. So we have House of Gomer down here. Hui. But anyway. I sought for a man. Listen to me now. Nanginahanglan ta sa mga babae lang sa buluhaton sa Diyos. Pero walay babae makapuli sa mga lalaki diha sa buluhaton sa Diyos. Ang mga lalaki lang makawali. Kung babae mo tindog aron muwali, I don't care what she says, the Bible says no. Women aren't called to preach. They can teach, but they cannot preach. Ug ang pagwali maong galamiton sa Diyos sa pag-change sa kasing-kasing sa tao. And we need preachers.
Nanginahanglan ta sa mga magwawali diri sa dapitan, sa Pilipinas. We need preachers. May I say, kanamang raso ng yawa kanunay magataki sa mga batanong lalaki labaw sa mga babae? You girls don't understand, but I'm telling you it's true. The devil saves his fiercest attack for men. Kay ang lalaki ang pwede mahimong preacher. Ang lalaki ang mag-lead sa panimalay. The devil always attacks men more than women. Always. Turn with me to 1 John chapter 2 verse 14. Let me show you something. 1 John chapter 2 verse 14. First John chapter 2 verse 14. Kunana, say amen. I'll give you another second. New Testament, near the end of your Bible, 1 John 2:14. Here we go. I've written unto you fathers, because ye have known him that is from the beginning. I've written unto you young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Ako nakasula nga na kaninyong mga amahan, tungod kay kamo nakaila na kaniya nga anaa gikan sa sinugdan. Ako nakasula nga na kaninyo nga mga batanong nga lalaki, tungod kay kamo kuskan o ang pulong sa Dios nagapabilin diha kaninyo o kamo nakabuntog sa dautan. Gentlemen, listen to me. Especially labaw pa kamo nga gitawag nga mawali sa pulong sa Dios. Paminaw nako. Ang yawa nagasulay mupukan kanimo. He wants you. Jesus said to Peter, Simon, Simon, Satan hath desired to have you, kaninyo. But when thou art converted, strengthen thy brethren. Gentlemen, the devil wants you. Ug siya mo padala sa tanan ang yawa mo padala sa tanan pagtintal sa kalibutan. Kung nasa'y chance mo pukan ni mo guba sa imong kinabuhi aron dali ka makaalagad sa Ginoo. He wants you. Listen to me. Paglig-on. Paglig-on. Paglakaw upan sa Diyos. Buhat ang mga butang na maglikod sa imong pagtuo aron ikaw makapadayon. He wants you. Paglig-on. Pagbarog alang sa imong Diyos. Nanginahanglan gayud ta sa mga lalaki nga lig-on diha sa ilang tinidugan. We're the men of conviction. Men who believe this book and seek to live it. Nagato nining abasahon o maningkamot na magkinabuhi ni ini. I said number one, ang Diyos nanginahanglan sa usa lamang. Can I just make a time out right there and say, dili ka kinahanglan og kauban aron mo walagad sa Diyos. Men of God stand alone. Standing in the gap is lonely, but you get to stand with Jesus. Ang Diyos nanginahanglan sa usa lamang. Number two, ang Diyos nanginahanglan sa mga lalaki. But I have one more point I did not see this coming as I prepared this message. Wala ko kabalo sa padulong. Can we look at Ezekiel 22 verse 30 again? Ezekiel 22 verse 30. Kunana, say amen. And I sought
For a man, look at the next two words, among them. Ug ako nangita alang sa usa ka tawo diha kanila. Asang Diyos nangita diha kanila. Number 3, ang Diyos nanginahanglan sa Pilipino na mga lalaki. The Philippines, gipanalangin hanta dere labaw sa tanan laing nasod sa Asia. Mas daghan ang missionary sa Pilipinas kaysa bisan unsay laing nasod, and morag mas daghan kaysa tanan laing nasod combined. Pero kung ganahan ta mo kita, AJ, sit up, son. Kung ganahan ta mo kita sa gamhanan paglihok sa Diyos diri sa Pilipinas, we need Filipino men to stand up. God sends missionaries to plant the seed. Pero nagdahom siya nga ang taga-nasod. Can I say it that way? Ang taga-nasod. In English, we call them natives, I guess. What is that, lumad? Ang mga lumad. Ang modawa sa challenge alang sa ilang nasod. Tonight, I want to ask a simple question. Where are the Filipino men who thirst for God? Dali pa igo nga imong pastor, giuhaw sa Ginoo. Kinahanglan ta sa mga Pilipino. Ako dali magpabilin dari hangtod sa kangturan. Passing 30 years pa, naglaom ko, dugay-dugay pa, hapit na ko 40. Pero ako makapastor sa Uska Church lang. Kitsa magsugod sa mga churches dito sa bukid. Kinsa mo ato sa lain syudad. Ako sultan ni mo sa problema. We're too busy playing. Kita nga mga lalaki, nahigugmat ta sa dula-dula, lingaw-lingaw, lingkod-lingkod. Kung mga tana lang ko, kung naibisang kinsa dere, na naitinuod nga kauhaw, alang sa atong Diyos. David said, my heart and my flesh crieth out for the living God. God, I want you! Dili ka makahimo sa buluhaton sa Diyos kung wala kay tinguha para sa Diyos mismo. Ang buluhaton sa Diyos mang pag-awas gikan sa kasing-kasing na nagukod sa Ginoo. We need some men to stop playing and seek God. Pangita, ang nawog sa Diyos. When thou said, seek ye my face, my heart said unto thee, thy face, Lord, will I seek. Nangita gyapon ng Diyos sa mga lalaki. Pero kinsa ready na mangita gayud sa nawong sa Diyos. We spend too much time playing. Dugay-dugay, dulat-dulat sa tabi, mumata,
Ulahi man, dugay mo mata, white time sa pagbasa Biblia sa buntag, o unyang gabi ilang. Kayo malimot, unyang gabi eh. Kumusulti mo sa problema. We don't thirst for God. We love the things of the world more than the things of God. Ang akong pagampo diri sa atong church sa Maragyapon, Ginoo, tabangi ko na mo, can I say pabarog? Raise up? Mo pabarog sa mga Pilipino nga magawali na dili sama sa tanan lain. Can I say it that way? I want God to raise up some men of God. Oh, we need women of God. Kinahanglan gyud sa mga babae, kinahanglan ta sa mga babae nga ready na mo tindog tapad sa ilang bana ug mo lagad sa Ginoo bisan na sa tawgon iyang bana. Bisan na sa Dios mo giya sa iyang bana, ako mo kuyog sa akong bana. We need girls like that. But what's the good of having surrendered girls if there's no men to lead them? I'm asking, asa man ang mga lalaki nagiuhaw sa Ginoo? Asa man ang mga lalaki nga ready na mo buhi sa ilang pagdula-dula, sa ilang lingaw-lingaw, aron makagukod sa Ginoo? That's all we need. Atong kikinahanglan. Kung ganahan ta mo kita sa gahom sa Dios diri sa atong church o sa umaabot sa lain-lain church, we need men who will seek God. Si Pastor Mike, ang Dios wala nagtawag na kumagwalay. We still need men to seek God. We need Sunday school teachers. We need spirit-filled soul winners. We need husbands who know God. And we need ladies who know God. On every head bowed, every eye closed.